Nah, tanawat wala na po yung motor. Dugan, hindi ka mo matagod. Ayun, tag mo agi tong single ron. Ay, katong single. Dili na ko mo sakay ato mo ay kay mararamya po kong baktas. Hinay kaayo. Ano, so manarang nga, dugay makay ka ng mata. Ay, ma, magbaktas na lang ko, ma. Kay sayo-sayo pa mampod mo. Okay, mag-practice naman pod meron. Sige, te. Pagtanaw, pagtabok ha. Okay. Sige ka. Bye-bye. Oh, bye-bye. Sige, ma. Bye-bye. Ay, salamat. Nasayog gid si ate. Wa na jud malate. Sus! Nanapod ng mga sagbot. Kanus apa man ni mahuman. Ay, sige. Katanglo. Dali. Ante! Ay po. Wala ka ni eskwela. Te, wala na may tarong klase ron, te. Ay, tama di ay no. Mag-practice raman to sa Liana karon. Nasa di ka? Nagkatagal lagi ka. Alangan, te. Nakita na ko yung mga anak gahapon, te. Kasakay single. Katang gibaba ba? Kay motor na yun. Maya, pud ano eh. Pukuski, pud kul. Ay, kay late na mahugay to siya gahapon. No choice na ko ba? Ano di ay? Diyan sa akin, ni mo, te. Ay, ganang gipasakay mo to ni mo. Naman to'y gamay. Ha? Kasi na gamay. Nga naman sa hero man to siya. Sabi rin, nasayro, yung motor. Ibabara. Aw, noon pod. No choice, manggug ko ato ba? Ang kabalumang ka nga na to siya gamay. Alangan, te. Silinganin mi ato. Taga dito, man to. Aw, dili siguro. Uy, tarong magani to manamit. Basig storya ra to nila dito. Ah? Di, lagi, te. Lager man to sa una. Sige na ako nag-content ba niya. Wait on ka, napas mo. Ha mo ba? Dili siguro, uy. Ha, di bataan ni ba? Ah, bahala ka, te. Di ka matuti. Ah, di ko mo to, uy. Katarong ato. Wow. Hala, isa man na. Nanawat ko, wa nagpalibak, te. Nanawat, te. Te, wa nagpalibak, te. Wow. Dam, good morning. Remember me, Dam? Samahan, pahatod na yung mga anak karon. Hatod ko na, oh. Bago kay motor, Dam. Nakamotor lagi ka, Dam. Sa single. Bago kay helmet, Dam, oh. Gusto maning kamot, yun, Dam. Makamotor, yun. Pero unya, Ram, balik lang ko, Dam, ha. Hatod na ko na yung anak ron. Hatod sa na ko ning una na ko mapasahiro. Unahan naman, eh. Ay, dili lang niya. Tinuod din gingon no. Adik ka? Sige. Hatod sa na ko na yung pasahiro. Unit, ha. Mag-5 dong, ha. Kalayong din ninyo, ha. Utro ko rin sa kayo. Daot. Hello Bart, Papa JD ay daghang salamat sa inyong pagtanaw sa among video ha. Kasi wala pa mo ka-subscribe ha. Subscribe na. Thank you.